Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala dinhi atong tulumanon sa kahanginan. C on A, C on A. Sa meaning og C on A. Catechesis on air. Ayan, no? C on A. Nala, no? Adlaw karon nga, unsa man tarong adlaw? Uy, Bernis na. Bisperas na mga higala sa Bisperas na sa Valentine's Day. Ayan, no? Kumusta naman tong mga walay mga uyab? Pangita lang dali-dali, igo pa. Alang na itong mga walay partner, nahala, igo pa. Paningkamot. Nala, no? Kuan kita mahigala, padayon kita sa ato nga mga buhaton. Adlaw karon nga Biyernes, pizza 3, daghang tao ro si bulan mahigala. Daghang tao diri si bulan, no? Kay adlaw man karon sa pagpanagkot kang San Antonio de Padua. Abi, no? Padayo ari kita sa atong CBCP News mahigala, piyesta sa Tambo Ayungon, malampusong napahigayon. Aboy, no, kining kwasay pari sa Tambo mahigala, gidumala kini sa mga Recoletos. Gani ubay-ubay mga higala didtom ko. Ubay-ubay gyud nga mga kapariang Recoleto ang nakatambong gyud dito sa maong kapistahan. Uy, daghang kay tao dito mga higala. Pero tindakan ng tao ginoon, no? Unya tungod sa kadaghang tao, mura og nagkagubot-gubot gamay, pero sa akong tanaw mahigala murag wala mahutdig sudan ang parokya. Kay kini kung sa Tambo mahigala, kuan siya kanang duha ni kanang gitawag nato og stages ang ilang pista. Sa pitsa 11 ang pista sa parokya, no? Kining simbahan, kining ilahang ang ilang kining ang ilang patrona sa mahal nga Birhen sa Lourdes. Dahil yung pagkapit sa 12, pista na po sa barangay. Ambot, kung naabalagay ito, patron ng ilang pista nila. Kaya sa akong tanaw, mura magkanang sa pizza 12, wala na nay patron. Mga lunlun kalingawan na lamang na, no? Kanang sa pizza 12. So kung dili nato istriktohon, matawag na to ang pista sa Tambo duha ka adlaw, no? Pista sa simbahan in honor of Lords, no? Our Lady of Lords. Unya nauna ang simba, naulahi ang amo mo yun na siya, pero nigap yung usa ka adlaw. Ang ambot kung naa sa huna-huna sa mga tao din ha, kung ang pizza 12 sa mahal nga Birhen pabagyahapon na. Oh, klaro? Klaro, wala. So, wala, no? Kagahapong adlaw, ano itong nakalabay pizza 11 o kagahapong adlaw, gipahigayon ang pista. Pero I don't know kung murag ang pizza 12 mahigala, murag pista na lang ginas barangay, murag wala na patron. Muna klaro nga, fiesta nga wala patron kanang sa Tambo. Siguro, ha? Correct me if I'm wrong. Mahigala balita gikan sa Vatican, Pope Leo XIV planong mobisita sa Monaco, no? Planong bisitahon sa atong mahal nga Santo Papa ang Monaco, Italy. Ayan, no? Ano no, dinil lang sa kita kutob mga higala. Kulang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi na na tamang higala sa atong Saint of the Day. Aboy na ang atong Saint of the Day karong adlaw, February 13. Walay lain kung dili si February 13. Walay lain kung dili si San Benigno. Oy, San Benigno mo day ni gikuha ag basi. Mo ni gikuha ag basi ng kanabitang Benigno Aquino, Ninoy ba Ninoy, no? Bueno, kini si San Benigno mahigala, nahimo din ni siyang martir panahon ni Emperador Diocletiano. Nyari dakop kini siya dito sa Umbria, Italy,
o gipugos mahigala pagpasalikway sa iyahang pagtuo. Apan kay wa mangyud mo sa likway kini si San Benigno, mao kadtong gihunusan siya sa iyang kinabuhi. So karong adlaw mahigala, gihinumduman nato ang lain na pong martir o patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Benigno. Abino, aron na ta mahigala sa ato ang Catechesis. Catechesis on air. Yan, no? Akin, anay mga pangutana dire mahigala, pangutana sa usa ka awit. Padre, saman, ngano man tang Katoliko nga maghimo man tang prosesyon? Abi no, part of the celebration mo gunang procession nato. Part of the celebration, especially kana bitawng mga dagko kayong okasyon kanang procession nato panahon sa fiesta, no? Kanang mag-procession ta panahon sa kanabitang Holy Week, no? Kanabitang procession sa Santo Entierro, no? Kanang procession nato panahon sa pagtapo sa kuan ba? Pagtapo sa kanabitang Mayflower. Doon nagitay mga procession ana, no? So, muna no, pero doon ay mga pangutana ana, no? Ngano mangyudtang mag-procession man ta? Well, anyway, our Christian life is a constant movement toward God and our eternal home. We are, after all, a pilgrim people. So, dili bago alang kanato ang prosesyon. Mga Hudiyo sa Old Testament, nagmarcha sila gikan sa Egypt paingon sa Promised Land. During the time of Christ, ang kang triumphant entry, si Jesus nagprosesyon panahon sa Kalbaryo. Ang ato ang religiosity closely related to religious procession. Ang adunay mga mensahe, religious procession o fiesta ngadto sa Dios, nagpasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga nadawat. Gani si King David, no, kung nakakuan-kuan mo ana, no, kana bitang sa Samuel chapter 6 verse 12 to 15, tanawan niyo sa inyong Biblia, no, si Haring David nagmarcha siya. Sa ato pa, kining kuan manghigala, kinibitang pagprosesyon, dili ni bago alang kanato. Pero ang matag prosesyon nato, doon na ginay mga mensahe. No, kanang matimpong Semana Santa, no, atong gipadayag ang ato ang dakong kasubo tungod sa atong mga sala. No, kay ato malagi na nga giprosesyon ang Santo Entierro. Ato patimaan ka na sa atong kinasing-kasing pag kinulsol sa atong mga sala. That is during Easter season. Kana bitong sa kanan ana, kana bitong Santo Entierro ba, kanang itawag sa English Good Friday. No, Good Friday. Yan ana, no. Nga doon na pud tay procession nga kana bitang pagbinditas lukay. No, kay matud palagi ang ato ang pagbindita sa lukay, timaan ka na nga atong gi-welcome si Jesus sa ato ang dapit o mismo sa atong kasing-kasing. No, na nagprosesyon na punta. Noon niya katupong bisag sa ako na ginaingon si Haring David, nagprosesyon po na sila. Yung muna nga, mga laing pagtulunan, no, medyo kuan gyud siya kana sila po doon ay mga pagpangutana nga kung dili po nato maayo kay pagkatubag, mupadayon din sila sa ilahang pagpanaway. Ambot nga nung sawayon magyuday ni nila, di unsa po inyo mo ra po inyo ay kung ako gyud anak mahigala na tubag ay pasang dahira gud ninyo lamang dagway, no. Kay ang ako po dagway pang ang ako bitaw nga kanang panabut-ana nga gusto gid nila nga i-prove ang ato ang nasayop kita sa atong mga laandang buhaton aron nga mobalhin ang mga Katoliko sa ilahang relihiyon. How sure are we nga eksakto gid pud nang inyo, no? Sure gyud mo nga kanang inyo mao gyud eksakto kay dili ra baya pud in taon tamang hilabot ana nila mag-unsa na nila magpiyong-piyong sa ilahang mata, magpakpak sa ilahang mga kamot, manghilak sila. Okay ra na paghilak ra mo diha ganahan mo kay mo man inyo. Pamakpak ra gud mo diha ganahan mo kay mo man inyo, no. Pangmiyong ra gud mo sa inyo, pang mamakpak mo, piyongon inyo mga mata, pamiyong ra gud mo na inyo, total inyo man na. Anong manaway mami nga wala may pugsa pag apil ang inyo. Ang problema kay kaning atuwa ilang sabayon. Diha dapit ang problema. No muna nga
sila si Brother Woodrow Makiling nagsige in taon og hatag pod og mga CFD seminar sa mga kuan. Ako din atong pasalamatan dahil no si Brother Woodrow Makiling naningkamot pod in taon si Brad Woodrow ba nga muhimo pod og mga kalihukan sa CFD aron pod in taon ba nga kuan pod mapasabot pod ning atong mga kaigsuonan kay og dili pod mapasabot usahay madani ba ya no pag ingon nga wala man ang position sa Bible sayop man ang inyong gihimo unang balhin mo diri sa amo kay eksakto mi ani nga mo dili lagi ta makahukom kay panalitan ka ng magpiyong-piyong mo sa inyong mata naabay gibutang des Bible nga magpiyong mo sa mata og pakita ako no tiksi ko ninyo o ingong naay giingon sa Biblia nga piyo nga ang inyong mata kung mag-ampo mo. Hamo nandun na rin giingon nga kung mag-ampo kamo, panirado kamo sa inyong kwarto, pero kwarto man ang gihisgutan ana. Mapaingon dahil nga mo man ay iputi pa sa buta ana kanang mamiyong ta kwarto na naan lang magani dahil nga naaman dahil nga sabto na lang nato. Munang dili ra gulaman kita mag-away kabahin ana. Kung munay inyo akay padayon ra mo nang inyo, kay padayon ra pamigamo. Kali kay magduda maguta ako dili kay gid po ko ba dili kay ko ganahan og lalis-lalis kabahin ana pero kada bitang mas mayo daw kayong tagdi lang tamang hilabtanay. Kali kay sa ako ra bang bana-bana ba mao ginagay na nga mao siguro I'm not sure nga inyo yung ilang ipakasayop gyud ang ato ang pagtulunan para ilang madali diha sa ilahang relihiyon. Ayun tao. Padayon ra mo din ha. No, ganun to hilabot man ta. Ako dira mo kung hilabot na nila pero makatubag-tubag ra pud ta ba kay tirahan man pud ta nya. Madugay pa nakita na nato atong kaubang Katoliko. Tuan na nanimba dito sa inla kay nadani na sa ilahang mga pagpasabot. Ayaw nga no. Kamo pa mga Katoliko. Padayon na das ato ayaw na mo balhin din na. Kay ngano man kung balhin mo how sure are you nga eksakto gipud ang ilatanan? Bago para ba mo ang ilang yung gigamit mismo kada sulti Biblia. Kita di naman kinahanglan mo kanog Biblia kay tested and proven naman ang ato ang pagtulon. Sukad pa magini sa una sa ato pa gihisgutan na ni pag-ayo o gitun-an na ni maayo o sayo pa na sa dili. Ug kung sayo mangkani ni dili po dagay gyud mo prosper. Panay sa anang pagdebosyon sa kinibitaw Black Nazarene. Nagkadaghan kada tuig ang nagdebosyon na. So kung sayo pa na, nahurot na unta na. Klaro. Yan may ingon na ana, no? So sayo ara ko ha, kung makatubag-tubag punta ginagmay. Okay, no? Ginagmay ra. Kaya ako di man gyud ko makigdebate. Ang makigdebate ra katong medyo dunag abilidad ana si Father Darwin Gitgano. Kana, no? Kana kay believe man sa Diyo kung Father Darwin gyud kay kamao magyud pud siya ang mga butanga kay iya pud in taong gyud nga gitun-an og maayo kay dili man pud na maingon ana kahana si Father Darwin og wala pa na niya tuni no iya pud in taong nang gihaguan in taong og research pud ang iyang mga inugtubag klaro so kumusta na ka Father Dar ha dayon ra gyud padre no kana og si Brother Paul na padayon ra gyud Brother Paul kay kanang inyong gihimo eksakto gyud na no. Hala, no? Padayon ta, mahigala sa ato ang kanang atong gipanghimo. Sa ako na ginaingon, last naman to. Last ba to? Dili pa last to. Dili pa to last. Anita sila ang pangutana, Padre. Tinuod ba nga kita mga Katoliko dili binase sa Biblia ang atong itudlo? No? Kitara ko na gahimo-himo ani. Ay usa na gyud sa ilahang mga mga pagsupak nato kay ngano man wala lagi kuno sa Biblia. May sila kanang inyong pagdebosyon sa mga santos. Wala man na sa Biblia ingon na no kanang inyong pagtahod sa mahal nga birhen. Wala man na sa Biblia ingon na no. Kanang inyong pagmisa wala man na sa Biblia. Ngano naman in tao ng mga wala naman sa Biblia nga ang pagtulunan sa Katoliko no binasi sa Biblia no kana daang pagtahod nato sa mga santos no
Tunay ba niya giingon nga higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon? Nya kung sa mga mga santos dili din na nato na isig katawo. Ano nga ato man ang hilabtan na sila nga wala man tayong tawag po na nang hilabot nato. Nya ato man na silang isig katawo. Nganong ato man pamuko ng ilahang larawan nga wala man nato na nga dili man nato laing tawo sila kay mga kauban gyud nato magtutuo ni Kristo. No, unya matud palagi kanang daghang kitag mga pagtulunan nga gipakasayop nila tong mahal nga birhen. No, sayop kuno na, no? Nganong nasayop naman ang tao na we? Atong gitahod ang mahal nga birhen sayop di ay na. Atong gihimuan og larawan ang mahal nga birhen aron pagpakita sa atong dako kayong pagtahod og kanabitawng atong dako kayong pagtahod kaniya sayop di ay na. Ano man, padayon sa guna sa ni Jose Rizal nga atong gihimuan gyud og kuan estatwa sayop di na. Mahimo na siyang sayop kung atong gipaka-Dios nga ang mahal nga birhen ato pa nang gipaka-Dios wala kung ato pa nang gipaka-Dios gitawag unta na natong Dios ningon unta tag Dios Maria, no, Dios Isidro wala. San Isidro ra buoti pasabot ato silang gipasidunggan tungod sa ilang mga maayong buhat. No, Mama Mary kaniingon man lagi si Kristo nga anak babae ania ang imong inahan. Sa ato pabuti pasabot nga universally si Mama Mary ato yung inahan kay babae man gigamit ni Kristo. Klaro ha. So kung maingon katong mga dili Katoliko maingon nga dili binase sa Biblia, no? Ang pagtulunan gos Katoliko, no, binase na sa pinakadako kayong sugo. Higugma ang Dios labaw sa tanan ug higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Muna nga tungod sa atong dakong gugma sa Dios, no muna nga monimbang kita matag Domingo, nagtukod kitag dagkog simbahan para kaniya. No, nagkuang kita kanang nagsunod ta sa iyahang mga gipangtudlo, sa mga gipangtudlo. Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangabit, ayaw kanabitang paghilabot sa mga butang nga dili imo, tahura ang imong ginikanan, no, tahuro nimo ang Dios labaw sa tanan ingon ni ana, no. Sa to pa ang tanan nga atong gihimo nya gani ka ng atong prosesyon parte man na sa atong gugma sa Dios, dili man na ingon nga lahi, no, kanang ato ang paghigugma sa atong isig katawo apil naman na ang atong pagtahod sa mga santos kanang pagbutang nato og word nga san pagdayeg man na sa ilahang mga maayong buhat. No, nya kanang manguros ta dili man po naingon nga dili maingon jud ta nga binase ba na sa Biblia, dili na kita maingon na, no, kay kun ang tanan gyud binase sa Biblia makaingon ba yata nga daghan ba yang mga butang nga gihimo nato nga wala sa Biblia pero atong gihimo, no? Sama pananglitan ha kamo mga laing relihiyon nga nung nagpiyong mamus inyong mata kon magampo mo naabas Biblia nga magpiyong kita sa atong mata. Klaro nya nabay gibutang din nga manaway mo sa mga laing relihiyon. Nabay giingon din nga ang mga Katoliko iya sa panulay. Nabay giingon din na. Doon ay maingon nga mga Katoliko mga impierno na nga nawana sa Biblia na ay giingon din na nga dili lang ulit ta maglalis. Sa kung naginaingon padayon ramos inyo, kamo padayon na pumisamo. No, di ba mga igsuon, no? Mo na isulti nang sige padayon ramos inyo, di na ta maglalis kay kapoy na kay iglalis, no? Kanang atong ilalis og ato pa nang ipanglimpyos balay, malimpyo pa atong balay. Ay naglalis-lalis padayon ramos inyo, padayon na pumisamo. Okay? Nala, dinhi lang sa takutob. Dinhi lang sa takutob, ako rang gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Daghang salamat og mayong mudto Pilipinas.